Gipasakaan ng kaso ang usa ka lesbian kon tomboy tungod sa kalapasan sa Cybercrime Act. Si Jong Cajon sa detalye. Jong? Medyo, mato di Pagadian City Police Chief Superintendent Glenn Dulawan, nagpaila ang suspect nga si Mary Jane Casillo nga siya si Mark Jason Casillo. Base sa investigasyon, migamit si Mary Jane sa ngalan nga Mark Jason, usa ka Filipino-American nga lalaki o abogado nga taga-Pagadian. Mato di Dulawan, relasyon sila ni si Casillo o ang biktima sa social media sunod sa 2 ka bulan. Dayon nagdesisyon nga magminyo. Base sa saysay sa biktima, nahilag kini humang siya niabot din sa Pagadian gikan sa Sugbo ni atong Enero 2 aron makikita kang Casillo. Sigon sa biktima, pag-abot nini sa airport, gisugat siya ni Mary Jane o nagpaila nga katabang ni Casillo. Mato sa biktima, gipaadto pa siya ni Mary Jane sa mall aron makikita kang Mark Jason apan wala na sini mitunga. Gidakop sa kapulisan ang babae nga misugat sa biktima. Gipaubos na sa inquest proceedings si Mary Jane. Mincho? Salamat, Jong Cajon reporting gikan Pagadian City.